The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, di paginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers. Welcome once again to our doctrinal Bible study ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So kaninyong mga subscribers, viewers, followers, maayong adlaw kaninyo. Hinaotan na kamo sa Kapiskay sa Panglawas. O aron ikaw makapunting gayud sa atong pagtunan ning adlaw. By the way, kini nga atong doktrina nga giduputan sa pagtuon, iuluhan kini sa in English o Great Power Experiment. Og nasayod na ta sa unsay binisaya nini, ilumdum kawas binisaya nini, ang pag-eksperimento sa dakong gahom. Ang pagsulay sa dakong gahom. Okay. Now, I think we can finish our study on this ining maong session karon. So kanimo magtutuo, be sure you are ready. Pinagis paggamit nimo sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, the rebound technique. Aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo o nga maandam pagtuon sa pulong sa Dios. Kapanalang kanimo dili pa magtutuo if you are an unbeliever. Giawhag ka, giagda ka, gidapit ka sa pulong sa Dios diha sa mga buhat kapitulo 16 versikulo 31 nga nagkanayon tungo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay. So dito maglangan atong ipadayon kadtong atong gibiyaan kagahapon o gato kang giingon nga ayaw nagkalibog ni ining duha ka doktrina, the feeling of the Holy Spirit o ang indwelling. So ang feeling of the Holy Spirit is one thing. Upon ang indwelling of the Holy Spirit is another thing. Okay? O ako kang patinawan nga ang pagpuno sa Espiritu Santo, feeling of the Holy Spirit, maong pagpuno. Okay? Nabay kuwang diha sa butang ta sa kupa na kuwang. So imong punan. So that is the feeling of the Holy Spirit. Apan ang indwelling, ang pagpuyo sa Espiritu Santo, kana permanente na kanang pagpuyo. Okay? So okay, adto ta karon sa Juan 14:23 o sa 2 Juan kapitulo 9. Kana kining duha ka mga bersikulo nagpatinaw kanato nga God the Father lives in us. Okay? Ano yan nagapuyo ka na to? O niya mga pangutana. What is God the Father's purpose in indwelling us? Unsa man gyud ang tuyo nga mipuyo man ang Dios nga mahan dinhi sa atong lawas nganuman tungod kay aniyang tubang. Una, it is related to the glorification of the protocol plan of God alang sa katuigan sa simbahan. Ikaduha, kini
garantiya kini sa iyang personal nga ministry to you. Ingon nga magtotoo. Both niining panahon o sa eternal future. Okay? Naklaro nimo? Okay, so mao kana ang tuyo nganong nagapuyo ang Dios nga mahan dinhi sa atong lawas. Ug imo kanang basa sa mga pipila ka mga bersikulo. Okay, now adto ta sa pangutana. Ngano man ang Dios nga anak si Ginoong Jesucristo, unsa may tuyo nga siya nagapuyo kanato usab. Okay, ang tubag niini ana sa mga pipila ka mga bersikulo na sa Juan 14:20, Juan 20:22, Roma 8:10, Galacia 2:20 ug 1 Juan 2:24. Ang tubag yun ngano nga ang Dios nga Dios nga anak nagapuyo sa atong lawas. Ano ang tubag? Una, to be a sign and a badge of our royalty ng atong pagharianon. Kay mga sakop man sa harianon panimalay sa Dios. Ikadua, garantiya kini sa kinabuhing wala ni katapusan. It's a guarantee of life eternal. Ug ang ikatulo, He holds all the escrow blessings. Siyang nagagunit sa tanan ng mga escrow blessings. Okay? So, mao ka na ang tubag. Karon, mga tanan sa ta, unsa may tuyo sa Espiritu Santo nga mipuyo man sa atong lawas. Tubag, garantiya kini nga kita mudawat sa tanang mga butang nga giandam sa Dios alang kanato dito pa kini iyang giandam sa eternity past. Si garantiya kini ang pagpuyo sa Espiritu Santo dinhi sa atong lawas. Og diya pa idugang nako tuod, no? Usa sa ikatulo na gyud nga tubag ngano nga ang Dios nga mahan nagapuyo man dinhi sa atong lawas. Ay katulong tubag bahin kini sa mystery age doctrines. Okay? So mo nay atong pang-apas lang kadtong maong tubag. So ako malikon, ang unang tubag, it is related to the glorification of the protocol plan of God for the church age. Ikadua, garantiya kini sa iyang personal nga ministry nga kanato nga magtotoo both in time and in the eternal future. So mao ka nang ikaduha. Ikatulo mo to kung giingon nimo. Bahin kini sa mystery age doctrines. Okay? Now, padayon ta. There are times nga kita ma-depress, ma-frustrated, di ba? Di mo nakaligayan. But, dili man ni kanang balibad, this is not an excuse. Tungod kay si Ginoong Jesucristo mismo, mao ang unsa? Nagadasig ka na to move onward. Ingon nga mga ligon o isog nga mga sundalo ni Ginoong Jesucristo. Plus, ang gahom o presensya sa Dios nga mahanag sa Dios Espiritu Santo. You see? So, dili kini mo ay gustong malibad. Now, it is our spiritual life nga mao'y nagadasig ka nato sa pagpakabuhi, to be energetic, to be enlivened. Now, ang pagpuyo ni Ginoong Jesucristo din sa atong lawas, our Lord Jesus Christ indwelling us,
mao kini ang labing taas sa tanan nga mga relasyon. This is the greatest of all relationships. Dili ang mga butang around us nga mao'y naganasig ka na to, kundi ang gahom ni Ginoong Jesucristo mao na naganasig ka na to. So, moingon ta nga ang atong lawas, templo sa Espiritu Santo. We do not say we are a temple of God the Father or God the Son. Nga naman, tubang, tungod kay it is the Holy Spirit, maoy unsa, nagasangkap o kapuy-an ni Ginoong Jesucristo as the Shekinah glory. Kasi Ginoong Jesucristo, Shekinah glory siya, o kinsa nagasangkap o garantiya sa duha ka mga kategorya sa Christian modus operandi. Unsa may una, feeling of the Holy Spirit. Tantamount kini to the Holy Spirit controlling our soul. Ikadua, walking, panagawi ni. Panagawi kini, walking by means of the Spirit. Nanas Galatia 5:16. Now, ang Espiritu Santo nga pagpuyo sa atong lawas, nagagarantiya kini nga wa nay mga demonyo ang makapuyo sa atong lawas, ingon nga mga magtotoo. Okay? Ang ipaklaro ni mo ni. Ang pagpuyo sa Espiritu Santo ngani sa atong lawas, nagagarantiya nga wa nagyoy luna ang mga demonyo nga mupuyo pa nini nga atong lawas. They have no more chance to indwell our body anymore. Wala na. So, timan ini ang dili magtutuo ra ang mapuy-an sa demonyo. Apan ikaw nga magtutuo, if you are a believer in Christ, your body can never be possessed or can never be indwelt by any demon anymore. Wala na. Kaya na naman nagpuyo namang Espiritu Santo diya sa atong lawas. So, hinumdumi. Ang great power experiment has been left to us. Gibilin. Nganhi ka na itong mga magtutuo, pinagi sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Kining maong gahom, gibahin man kinis tulo ka kategorya. Ang una nini, God the Father's omnipotence. Ikadua, God the Son's omnipotence. O ikatulo, God the Holy Spirit's omnipotence. Ang ilang pagkalabawang makagagahom. Karon, unsa may diferensya tali sa infilling o indwelling of the Holy Spirit. Ako na pong iba, balik o panguntahan ni mo kini. Ang to din na gini mo magkalimtan. Unsa may diferensya sa infilling and indwelling. Ang infilling, pagpuno. Okay? Ang indwelling, pagpuyo. So, klaro na nimo I hope. Infilling, mo kini ang status ko sa unsa ka magtutuo nga nagapuyo diya sa sulod sa operational divine transfer. Kini temporaryo. Nga namang temporaryo man. Kasi panahon nga ikaw magkasala, mugawas man ka diha. May gawas ka. See? So, ang infilling, ang pagpuno, temporaryo na. Apan ang indwelling is what's going to happen once you believe in Jesus Christ. Yan to higayon gyud nga himo kag labing dakong desisyon sa mong kinabuhi pagtuo kang Kristo ingon nga manluwas diha ipuy-an ka sa Espiritu Santo o kana permanente na. Di na tangtang hangtod. Kasabot ka? So, ang infilling, ang pagpuno,
is synonymous sa pagkontrolar sa Espiritu Santo. So, kasinatian kini, this is an experience in our everyday life. Itong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ang indwelling, dili ni eksperyensya, dili ni pagsinati, dili ni progressive. So, dili na kinahanglan nga imo pang kanang i-improve, dili na. Because this happens once and for all. Okay? I hope na klaro ni mo na. Ang indwelling happens once and for all. Question na ipangutana. Why is the infilling happens in every believer's soul? Nga naman? Well, ang issue mao ang old nature na amanggod sa imong kalag. Okay? Just as the Holy Spirit's issue is your soul. It all depends on the real issue which is in our volition sa atong kabubuton. So that kung lahat tayo mga suliran sa atong kinabuhi, susiha, dayon ka ng imong kalag. Evaluate your soul. Pangutan na imong kaugalingon. Unsa mang bahin sa akong kabubuton ako igamit. Ang positibo bang bahin o negatibo bang bahin? You see? If you are negative, ngadto sa pagkontrol sa Espiritu Santo kanimo, then you are quenching, imong gipalong, imong gipawong ang Espiritu Santo. Naman sa pulong sa Dios. Apan kung ikaw positibo, you are inside the operational divine dynasty. You see? Listening to the teaching of doctrine. Why hinungdan kini? And in vain. Kung wala ka dito sa sulod sa operational divine sphere. Therefore, kinahanglan nga kita mo sunod sa proper procedure, di protocol. Pinaagi, unas tanan, pinaagi sa paggamit sa rebound. Kaya ang rebound, God, mao ni una sa lista sa nagisangkap sa Diyos sa pagsulbad ng mga suliran. This is the first problem-solving device. Hinumdumi. Na ang Espiritu Santo dili na muhawa sa imong lawas. He will never get out of your body anymore. After human ka, muto kang Ginoo Kristo ingon nga manluluwas. Klaro? So, walay sala ang makapahawa sa Espiritu Santo gikan sa imong lawas. Wala. Ug mainungdan nga try to ponder on what God has done sa imong kinabuhi after you became a believer. Kaya pagpuyo, the indwelling of the Lord Jesus Christ sa atong lawas, perpetual status ni, not related to our experience. Apan ang glorification of the Lord Jesus Christ in our bodies is the ultimate experience sa protocol nga plano sa Dios. Nga mao na ang maximum glorification of God. Now, si Ginoo Kristo nagapuyo din sa atong lawas. Why question bahin niya na? Apan ang pangutana mo ni, is He at home in our bodies? Is He at home? Pilipos 1:20 sulte, Christ being glorified in our body. Ang usa ka magtotoo, gikinahanglan niya nga makakabot siya sa area of spiritual adulthood. Dapit kini sa pagkahingkod nga espiritual nun. Spiritual adulthood. Aron sa ingon niya na, matinuod na gyud, matataw na gyud niya si Ginoong Kristo siyang kinabuhi. So si Ginoong Kristo will be at home in His body because we are spiritual.
Kasabot ka ba? Now, there are two general objectives of every believer. Dunay duha. Ang una nini, paghimaya sa Dios. Ginamit ang iyang gahom. Okay? Mao ni maximum glorification. Ug ang ikaduha, aron kita mahimong mga invisible heroes by growing in grace. Segundo Pedro 3:18 na po. You see? Okay. So, kung magatuman ka niya ng Segundo Pedro 3:18, makakabot ka sa imong tumong nga espirituhanong pagkahamtong. You see? Bahin magula sa protocol nga plano sa Dios. Invisible heroes are winner believers. Mao ni ang mga mananaog ng mga magtotoo. Umainungdan nga sila nagahimaya sa Dios to the maximum. Ang mga suliran sa kinabuhi, normal. Gusto? Normal. In fact, all of life is problem solving. Tanan. Besang unsa. Now, apa ng Diyos nagasangkap ka nato sa iyang napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran. 10 problem-solving devices. God does not want believers to be slaves to circumstances, environment, and things. Buot niya nga kita naslabaw pa niya na that we can be above them and labay na ng mga sungkod all the crutches in life and be a winner. Mo ka nang buot sa Diyos. So, kung na kay mga suliran o mga pag-antos sa imong kinabuhi, pahimusli na. Enjoy them. Kurat ka ba? Umayon ko din mo enjoy them. Magkadungog ka pag mga wali sa manini. If you have any problem or some problems and sufferings in your life, enjoy them by using natong 10 problem-solving devices. Ano? Hindi pa ba yung ikabalibad ka na, isang kapal ka sa Diyos. Sa mga paagis pagsulbad, yan ang imong mga suliran. In fact, ang mga suliran nimo gisulbad ng daan. Ug ang kasulbaran sa imong mga problema karon, na imo makatunan ka na diya sa iyang pulong mo nang sige tagtuon. Kaya naman diha. Di lang katingali makaamgo ni ba? Inumdumi. The powers that every believer can avail. Niya. Mao kaniyang kanang mapahimuslan natong mga magtotoo. Ang pagkalabang magagahom sa Dios o ang pulong sa Dios. Ay nakalimti. God's omnipotence o the Word of God. Mao kini mga gahom. Now, ni po ka unsay mga general objectives sa matag magtotoo. General objectives ang atong tumong ba. Okay, nag-unag yun ini. Ang atong pagtuman sa protocol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi, thus glorifying God. You see? Kaya kung makatuman ganita sa protocol nga plano sa Diyos, mauna, mahimaya ang Diyos. See? O di bang kita ang mahimaya sa Diyos? Ang Diyos mahimaya niya sa diha nga kita makakabuot niya ng atong tumong nga maong spiritual maturity. Inigtungtong yun na ito anang anga, anang maong ang ang Diyos mahimaya na niya na. See? Andiyan ang ikaduha, nga general objective, to utilize all divine assets. Pagpahimulo sa tanan nga mga kanang pagsangkap sa Diyos and reach the spiritual maturity stage. Ug mao nga inigkabot na nato niya na we become invisible heroes.
Now, ang atong paggamit ko sa 10 problem-solving devices, mo resulta ra ba ni to develop our personal sense of destiny. Di maugmad. Automatic na. O dugang pagyunana, kini mo resulta sa unsa sa pagbuntog na nimo. You are able to conquer and suppress fear. Wala kay kadlok. See? Konklusyon na ato na ning murag paingon ta mo kanang tak-op nining atong pagtulunan, the Great Power Experiment. Conclusion to the Great Power Experiment. We are living in this age of the church. Ni ata nagapuyo ni ining katuigan sa simbahan. At the same time, kini ang katuigan of equal privileges and equal opportunities. At the same time, kini ang katuigan sa apostasiya. Ninundong ka ba sa atong isgutan ni ining doktrina sa apostasiya? Apostasiya, ambot pa sabot, ang mga tao ron, wala nagkalayo na sa kamaturan. Mibiya na sa kamaturan. Mao ni, apil na ni, nga ni, sa atong katuigan at tugipuyan. Kadaghanan ng mga tao karuhan na. Wala na kamaturan. Gibiyaan na nila. Now, ang Diyos nagasangkap ka na to ni ining maong gahom nga atong nakatunan gikan sa doktrina sa Great Power Experiment. Hinumdumi nga kita gimanduan sa Dios to reach the stage of pleroma. Kini kong pulo nga pleroma is taken from the root word nga Griego nga pleroo, which means to fill up a deficiency. See? So, kining pleroma, this is kanang ang ni sa pagkinabuhi beyond gnosis. Beyond. Labaw pa sa gnosis. Ba naman po kung sa buto sa gnosis, Gnosis, academic knowledge. Ang imong nakatunan sa pagtuon mo sa Biblia ba, kung imong ning tunan, nga kutob ra kas pagkat-on pagtuon na di ni mo tuuhan din mahugla ng academic knowledge. You see? Ugwan ay po sa imong espirituhan ng kinabuhi. Sabta gina. So mao na nga kanang life beyond gnosis kining pleroma stage. O gawas pa nahimo ka ng invisible heroes. Kada mo ay ang where you glorify God to the maximum. You see? Now take note of the protocol plan of God nga kitang mga magtutuo are to execute samtang niya pagitan ini ikaduhang bahin sa plano sa Dios. We are in phase 2 of God's plan. Believer in time kita. O kinahanglan na itong hinumduman nga ang Diyos nagamando ka na to be doers of the Word of God, not only hearers. Kaya nga naman, tungod kay to be hearers only is to be loser believers. Kutob na tas pagpamati, pagpaminaw. Musangko lang ka, mahugalat. Pildiro kang magtotoo. While to be doers of the Word is to be winner believers. Kasabot ka. Apan, it's a matter of choice. Gihapon. Kapilian, gihapon na nimo. Ug ang Diyos nagatahod sa atong kabubuton. Dili siyang tandong. Tanaw lang siya kung sa imong gamito. Negatibo ba? O positibo ba? So kita mga magtotoo are expected to follow the precisely correct procedure na mauna ang definition sa protocol plan of God. See? Ang umalikon.
Ita mga magtotoo are expected to follow the precisely correct procedure, the protocol plan of God in our Christian life. Kung sublion, ang espirituhanon nga kinabuhi, lahi kini sa Kristuhanong kinabuhi. Spiritual life is different from the Christian life. The Christian way of life is a unique, supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Kitang mga magtotoo who persevere and endure in putting things first, meaning ang husto tukma nga pasiuna, right priority, surely, siguro yun, will tend to become winner believers. So nakita na nimo? I hope na tapo na nimo tanan nga itong ipanghisgutan may tungod sa mga paagyon sa pagka mananaog, how to be winners in life. Hinumdumig yun. Ang hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, may gamit, may eksperimento, ni ining great power experiment. O iyag yung giprubahan, proved it to be very effective. Nakadungog ka. Akong malikon. The Lord Jesus Christ hypostatic union utilized and experimented this great power experiment and proved it to be very effective. And this power is available now to every believer. You may have it or not. It's a matter of volition. Magampot Palangan na mo nga Diyos, salamat. Niining grasya nga mong gipahimuslan. Sa pagtuon, niining mayong danon pagayong pagtulunan. Ikan sa imong pulong. The great power experiment. Nga di ay among nakatunan ang mga paagi nga imong andam aron kami mahimong mga mananaog sa kinabuhi. Salamat o Diyos. Amo kinigiangkon nga grasya which we do not deserve, we do not earn, we do not work for. Apan ikaw nga tinumanon ngayon sa imong mga saan, imong mga pagsangkap kanamo nga wala gayoy pagka kulang. Salamat o Diyos. Niining tanan. Danda kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon gayon. Niining among spiritual momentum. Hangtod magkabot ginamo ang among tumong spiritual maturity. The capacity stage na diin ikaw mahimaya to the maximum. Salamat niining among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.